According sa survey, no, ang kadaghanan sa rason sa mga ubang mga igsoon nato nga gikan sa ubang tinuohan, mo balik sila pagka Katoliko o gikan sa ubang tinuohan mo makabig paingon sa Katoliko, ang kasagaran nga rason nila, isa sa pinakalisod nga bagay nga ilang madawat, nga dawato nila, nga kung makatoliko na sila, ang kumpisal. Dirigid sila maglisod, according sa mga interview, no? Murag, kung pwede pa lang, kaning sakramentuha ang ilang pinakamurag di ganahan. Kay lisod ko, no? Kay nganong musulti pa sa isugid ang sala sa tao, maulaw sila. Bisa kita mga igsoon, di ba? Ka-experience sa mga anak nga mga umpisal ta labi natay mga sala nga medyo sensitibo. No? Muna nga murag kung mahimo pa lang gusto ta mo sugid sa atong sala diretso sa Ginoo, di ta ganahan mo sulti sa kuan. Pero wala kita kabalo kining kumpisal kung atong tanawon sa unang pagtanaw, murag lisod. Palisod-lisod. No? Palisod-lisod. Pero, dako di ay kaayo ni siya nga gasa. Dako kaayo ni siya ang advantage. Unsay advantage sabihin siya ganit? Advantiho. Dako siya og kuan, no? Kanang kung sa kuan pa bintaha, no? Dako sakto. Advantage, bintaha. Mas dako siya bintaha. Ano man? Una sa tanan, the peace of mind. The peace of mind nga dili nimo makuha sa ubang bagay. No? The peace of mind of the soul nga mahatag sa sakramento nga makadungog ka nga ang imong sala napasaylo. Madunggan nimo ang pulong ni Jesus. Nganong gisulti man ako Jesus? Madunggan nimo ang tingog sa pare. Moingon siya, ikaw gipasaylo ko. Nganong moingon siya gipasaylo ko? Nganong moingon man siya gipasaylo ko? Nganong dili man siya moingon gipasaylo ka ni Jesus? Nganong moingon man siya ikaw gipasaylo ko sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo? Ano man? Kaya ang pare nagrepresentar kay Jesus. Madungog nimo tingog sa pare, pero actually si Jesus kada. Siya lang ang gigamit nga tingog diri sa kalibutan para madunggan nimo ang tingog ni Jesus. Kung ikaw mangumpisal dito sa sulod sa imong kwarto, Lord, sorry, wa gyud kay madunggan unless na lamang milagro si Jesus. Pero wa kay madunggan. Bisan pag-unsa ka sincero sa imong pagpangayog pasaylo, wa kay madunggan, wa kay assurance. Magunahuna gyapon kag gipasaylo na ka ako. No? Pasaylo na ka ako. Isa pa gyud. Maka himo siya nga dili nato sayon-sayonon pag-utro ang sala. Ilabi na katong bugat o mga sensitibo nga sala. Amen? Kay kung sayon, kay kung dili pa kita mangumpisal sa pare, sayon-sayonon natong buhat, otro. Nga naman? Kay, may pag humananing sala, musulod lang ko sa kwarto na ako, mga ikog sorry kay Lord. Pero kung makahuna-huna gani kag matay, no, muhimo kog mortal sin, mangita na po kog pare, mangumpisal kaulaw baya, makaduha-duha ka sa pag-utro sa sala. Amen?
Bright kayong Ginoo nga iyang gitukod ang sakramento sa kumpisal nga sa diin kita makadawat og peace of mind, madungog nato nga kita gipasaylo, og magdili nato sayon-sayonon og buhat ang mortal nga sala, ilabi na makauulaw nga mga sala. Kay kung dili ang gugma sa Dios mo'y rason nganong naglikay ka sa sala, usahay ang kaulaw sa pare makatabang sa paglikay sa sala. Amen? Mo na nga double purpose ya. No? Gibuhat na sa Ginoo kay naa ka na siya dakong benepisyo. Okay. Sacrament of confession is, other words, is sacrament of penance. Parehas na sila. Other term na niya, sacrament of penance. Nasa duha ka meaning. Na ay ginatawag nga virtue of penance. Hiyas, kapamatasan. No? Virtud of penance. Kining virtue, mao nagatulod ka nato sa pagdumot sa sala o sa pagpaningkamot nga dili na nimo utruhon. So kining virtue of penance, importante ni siya nga atong mapatubo sa atong kasing-kasing kining penance nga pamatasan nga kung naay sala dumta nato ug dili na nato ganahan utruhon. Okay? Penance, ang iyang synonym, ang other word niya, nagkanayon, penitence, binisaya penitensya, or repentance, ang paghinulsol, ang pagbasol sa atong sala, pagpangayog, pasaylo. Okay. Kano sa nagsugod ang pagpangumpisal? Kano sa nagsugod ang sakramento sa kumpisal? Siyempre, sa pag-abot ni Jesus, iya kining gitudlo sa iyang mga apostoles. Sa wala pa si Jesus, wala pa'y sakramento sa kumpisal. Ang ginahimo sa una, sa panahon, ang pare mag-ihaw o salapate or karnero, no? O ang tawo mangayog pasaylo sa iyang sala. So mo ning tawag nga perfect contrition, no? Before the time of Christ, the virtue of penance is the only means by which men's sins could be forgiven. O maupod kini ang pinaagi sa mga dili Katoliko nga para ang ilang sala mapasaylo. Gamit nila ang virtue of penance, ang pagdumot nila sa sala o pagpanghinaot nga dili ni kanila ni mausab. Okay? Pero sa mga Katoliko, ang simbahan nga gitukod ni Kristo sa diin diha niya gibutang ang 7 ka sakramento, no? Naa kitay dako kaayo nga blessing. So kung dai mangutana, unsay benepisyo nga mangin Katoliko ka? Unang tubag nato kay naa diri ang santos nga Eucharistia. Nakitay pagkaon. Ang uban wala sila. Nganong wala man? Ilang gisalikway ang santos nga Eucharistia. Ikaduha, pinakadakong benepisyo nganong kita kung ikaw magkatoliko na ay sakramento sa kumpisal. No? Kasi din madungog mismo nimo ang tingog ni Jesus diha sa tingog sa mga pare. Mayon kag si Father kuan man to nga ako nadunggan. No. 100%, 100% pagsulti ang imong mga sala gipasaylo ko na. 100% ang tingog ni Jesus ang imong nadunggan. Pagkanindot nakasulay na mo pangumpisal,
nga naamoy bugat nga sala, mortal, no? Makaululaw nga sala, nga gidala-dala ninyo, paggawas ninyo sa kumpisal, pagkadungog ninyo nga ingon gipasaylo mo sa inyong mga sala, ikaw gipasaylo ko sa imong mga sala sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Pagkanindot sa imong feeling paggawas, no? Ningon ganitong usa ka psychiatrist, ako dili man ko Kristiyano, pero kanang naobserbahan ako kining mga Katoliko na ay kumpisal. Kung tanang tawo mo kumpisa lang, ang pasyente nga mga psychiatric patients makuhaan tungod sa peace of mind nga mahatag. Dako kuno kaayog katabang sa psychology sa tao, no? Daghang buang nga maayo, daghang mga mabuang nga dili na madayog kabuang kung sila nangumpisa lamang. Dako kaayo nga tunok ang makuha sa imong kasing-kasing mosulod ka sa kumpisal. So, the sacrament of confession is defined as a sacrament sa diin, sakramento nga sa diin ang mga sala nga nahimo nato paghuman sa bunyag. Okay? Nga gipasaylo pinaagi sa absolusyon sa mga pare. Asa gikan mga igsoon ang grasya sa pagpasaylo. Ang tubag gikan tanan sa Kalbaryo, sa krus. Sa pagkamatay ni Kristo sa krus, diha nagbugana ang grasya. Diha maoy kanay pagtubos ni Jesus kanato. By His death on the cross, pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, kita iyang gitubos. Gikan sa atong mga sala ug epekto sa atong sala. Okay. Mao na mga igsoon nga dili kita matingala nga gitukod ni Hesus ang sakramento sa kumpisal, mahuman siyang nabanhaw. Nga naman, siyempre, kung wa pa siya namatay, wa pa niya matubos ang katawhan. Pagkamatay niya, gitubos, moto'y kabayaran sa atong mga sala, ang iyang kamatayon, ang iyang kinabuhi, ang gihatag. Pagkabanhaw, na may grasya, dito niya gitukod. Mabasa nato sa John chapter 20 verse 19 to 23. Ilista lang kung naamoy ballpen. Nabanhaw siya, kano sa man siya nagpakita sa iyang mga gitutunan. Gabi. Nabanhaw siya kadlawon. Pagkabanhaw niya, kadungog sila nga nabanhaw na si Jesus, ang uban nakakita. Ang uban hadlok yapon. Ngayon hadlok man sila. Hadlok kasabaan. Nga naman, nanagad man sila tanan, gibiyaan man nila si Jesus, kinsa may nabilin sa cross. Usa lang kagitutunan, Saint John the Beloved. Ang tanan, nang iskirda na. No? So, nanirado sila sa pultahan. Pero nakuratan sila, nga si Jesus, mikalitlag tuhaw sa ilang atubangan. O gunsay unang gisulti ni Jesus para na sila mahadlok. Ang kalinaw, anak kaninyo. Peace be with you. No? Ikabalos lang ang nahadlok. Og niingon siya, subo nga akong amahan nagpadala ka nako, ako magpadala kaninyo. Pag human niya gisulti, ako magpadala kaninyo, gihuypan niya sila. Dawata ang Espiritu Santo. Ha? Pag human niya gingon dawata ang Espiritu Santo, ingon siya, kung kinsa ang mga sala ang inyong pasayloon dire sa yuta, pasayloon sab nako dito sa langit. Kung kinsa ang mga sala nga dili ninyo pasayloon dire sa yuta, dili sab sila pasayloon sa langit. Nag-lecture ko dito sa Holy Name sa Tudela
katong Sunday na nag-question, Brad, sa Bible sulti, kung nimo silang pasayloon sa sila sa langit. Kung dili nimo pasayloon ang nakasala nimo, di sa pasayloon sa langit. So kung dili nako pasayloon ang nakasala nako, Brad, di sa sila pasayloon. So ako tubag kana nga sitas kini mao na yang gibasa, dili na siya tumong para sa tanan. Kini nga sitas ang audience ani tumong kani para sa mga apostoles lamang. Kinsa man ni mga apostoles? Mao kani ang mga unang pare. Sa Holy Thursday gihimo silang pare. Pero wala pa gitukod ni Hesus ang sakramento sa kumpisal. Gitukod niya pagkabanhaw na niya. Tungod kay dili pa pwede niya itukod ang sakramento sa kumpisal, buhi pa siya kay wala pa natubos ang sala, kay wala pa siya namatay. Pagka namatay niya, nabanhaw siya, diha na niya gitukod. O kini nga sitas para lamang kini sa mga apostoles, sa mga unang obispo. Dili ni para sa tanan. Nayati na. Kung dili dahil nimo pasaylood ang imong silingan, maimpirno na lang yun siya. No. Kini nga bersikulo para kini sa kumpisal. Nganong gitukod man sa Ginoo ang sakramento sa kumpisal? Tungod kay una, bright ang Ginoo, maalam. Kedua, maluluyon. Nganong nakaingon mag-bright, maluluyon? Kabalo siya, nga pagkahuman sa atong bunyag, naagi uban nato nga mahagbong sa pagpakasalag balik. Amen? Atong simple recall. Sa bunyag, nadawat nato ang grasyang makasantos. Sa wala pa ang bunyag, ang atong kalag patay. Amen? Sa bunyag, ang atong kalag nabuhi. Kay nabato na nadawat nato ang grasya. Pero kabalo ang Ginoo nga naiuban ka nato nga madagma ug mobalik na pod sa makasala, no? O kung kita makasala og mortal, unsay mahitabo sa atong kalag? Mamatay og balik. Kabalo na siya ana. So naghimo na siya og sakramento nga moayo sa bisang kinsang makasala. Bright kay itong Ginoo ug maluluyon, no? So nastoryahan na to mo ana, no? Nga bahin na ng maulaw nga umpisal, ilabi ng isa sa pinakaulaw nga umpisal kaning nagkwanta, no? Nangabit, no? Adultery. Lisod kayo i-kumpisal, kinanglan mapaubsanon ka o medyo baga pugag naong. Nindot unta kung naay mga pare galingkod daan sa kumpisal kay ang uban nanay kumpisal, sige pila-pila ta sa kilid. Kung duol-duol na lang mukalit lang ambak dito sulod, no? Di makita. Ulaw puga, mas ulaw kay nang manoktok ka, pader, kumpisal ko, kita niya imong dagway. Nya ikaw ra po yung umpisal, sulti dahil mo, no? So dito sa usa ka kalayong dapit, nakabantay ang pare nga wa gyud mangumpisal og bahin pangabit. Nya dugay na kay kudri niya makita man ako ning lugar nga murag daghan mga chickboy, pero bisag ka usa sa duha ka tuig na kung pagkapare wa gyud nangumpisal og nangabit. Di gyud ko mutuo nga way nangabit niya dre. Ingani na lang, para di mo maulaw, maghimo tag code. Unsa may atong code. Kung moingon gani mo, Padre, pasaylo ako kay ako nahagbong sa libaom. Na kasabot na ko ana, meaning nangabit mo ana. Napaguman, tagaan na dayon tamong absolusyon. Okay? Sakto gyud pagkasunod si mana, perting daghanan ng umpisal. No? Padre, nakasala ako, bidisyon ako nahagbong sa libaong. Sige, okay. Kaya daga absolusyon. Kabalo na ko ana. Sige, mao na to effective, no? Daga nang umpisal nga nahagbong sa libaong. Sos kay after 5 months, na-reassign ang pare og kalit. Nya ang napari nga napuli, wala kabalo sa code.
So natingala siya nga daghan mangumpisal nga, Padre, nakasala ko, ano man sa sala, nahagbong ko sa libaong. Di ba nasala dong? Sige lang, tagaan na di na gid nakaguanta ang pare. Niadto siya sa mayor. Mayor, murag di na gid ni sakto. Ato na gini paayo ang dalan nato. Kay daghan ang yung nahagbong sa libaong. Nya mga mangumpisal pag yun. Nya ang mayor kabaluman siya sa code. Siya, ay pader, ay kabala ka lagi ana. Walay problema atong dalan. Okay lang gid atong dalan. Di lagi mayor, guba lagi daghan gyud mangumpisal. Pasaligon ta ka, Padre. Wa gyud guba atong dalan. Ingon ng pare. Nya akong dili guba ang dalan, Pader. Ngano ang imong asawa gahapon nang umpisal man nga nahagbong siya sa libaong. Patay. Ano na karon? Ha? Joke lang kato para pa wala sa katulgo, no? Okay. Ang gahom sa pagpasaylo, okay? Ang gahom sa pagpasaylo, kini nga gahom pwedeng mapasa. No, dili ni siya ingon nga para lang sa mga unang apostoles. Meaning ang pagkapare pwede kining mapasa. It can be passed by the sacrament of holy orders. Sama sa gahom sa paghimo sa pan og bino ngadto sa lawas og dugo ni Jesucristo. No? Kay ang tuyo sa Ginoo dili lamang lusod ang mga tao sa iyang panahon, kundi ang tanang tao hantod sa katapusan sa panahon. Mao gani ni nga ang pagkapare, ang gahom sa pagkapare pwede kining mapasa-pasa. No? Through the sacrament of holy orders. No? Pinakanindot nga pulong nga imong madunggan mga igsoon. No? I absolve you from your sins in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Pagkanindot, gasa kini para sa atong ngano man, nganong kinahanglan man ta makadungog. Mao na akong sulti. We are human beings. Mga tao kita. Ang human beings is composed of body and soul. Kung kalag lang kita, dili na kita kinahanglan og makadungog sa tingog. Pero kay kita tawo nang hinahanglan og assurance. Parehas ra gud sa atong asawa. Mayon gimahal ko ni, do you love me, sweetheart? Mayon ang sweet ang bana. Di ta kontento. Ganahan kita. Kung love you ko nimo, sweetheart, ingnag gyud ko. No? Sige. I love you, sweetheart. Di ko ganahan. Igaksa po ko. Tagay po ko gift. Kagay gusto gyud kita og assurance. Di ba? Nga naman, kay di man ta mga kalag. Naaman tay lawas. No? Lami ng kape, lami. Di ka mo sugot. Imo yung tilawan. No? Presto kay Juan. Tae ba na? Di ko mo tobe. Tae gid lagi. Tilawan gid, ha? So, naay ginatawag nga form. Sa kumpisal mga igsoon, importante kayo nga madunggan nimo ang pulong ikaw gipasaylo ko sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Word of absolution. Okay? Kung wala na, malimta na, dili valid ang kumpisal. Pero usahay, ginasulti sa pare, hinay nga di takadungog. Pero nasulti na di ay. No? Tanan nga pare, mahuman maordinahan, naigahom sa pagpasaylo. Pero, dapat tagaan siya sa obispo sa otoridad. Faculty. Pwede nang bawion sa iya sa abogado, sa obispo. Moingon ang obispo kay ikaw nga pare, watsinanggo ka unsa ba yang sala or unsa ba? Kuwaon ako ang imong faculty sa pagkumpisal, sa pagmisa. Pwede na niya.
So kung ikaw nang umpisal sa pare nga walay faculty, dili valid ang confession. Amen? Sama sa abogado, sama sa huwes, ang huwes pwede lang siya makahandle sa kaso kung naa siya sa iyang teritoryo. Kung huwes siya niya taga-Usamis, muhandle siya kaso dito sa Manila, dili pwede. Kinahanglan i-appoint siya nga diha nga lugar. Sama pud sa atong obispo. Tagaan og faculty. Once na siya faculty, pwede na siya makakahatag og kumpisal bisag asa. Okay? Pero kung moingon ng pare, ang obispo, kuhaan ta ka og faculty sa pagmisa, kuhaan ta kag faculty sa pagpangumpisal. So dili na ka pwede mangumpisal ang pareha. Dili valid. Amen? Okay. The sacrament of penance, ang sakramento sa kumpisal, hinumdumi ginimaya, ikalimti niya, mao lang kani ang ordinaryo nga paagi nga sa diin ang mortal nga sala mapasaylo human sa bunyag. Ako Osbon. Ang sakramento sa kumpisal, mao lang kani ang pinaagi nga ordinaryo. So nganong nagsulti magog ordinaryo? Meaning na ay extraordinary. Okay? So sugod sa ta sa ordinary. Mao lang kini ang ordinaryo nga pinaagi nga sa diin ang usa ka mortal nga sala mapasaylo human sa bunyag. Okay, akong review gamay. Unsay mahitabo sa mortal nga sala kung kita mahimo? Ang grasyang makasantos nga atong nadawat sa bunyag mamatay. Okay? Ang gugma sa Dios, ang atong gugma sa Dios namatay. Ang kinabuhi sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak, Espiritu Santo nga nagalatay sa atong lawas, murag muilse, konektado ang wire sa ato ang balay, gasiga ang atong balay. Muhimot ang mortal sin, parehas lang nga naputol ang giputlan tag kuryente sa muilse. Kangit-ngit ang muilse gasiga, ikaw dili konektado sa muilse, patay ka. Ang pinaagi lamang nga mosigag balik ang imong suga, pinaagi sa sakramento sa kumpisal. Mao lang na siya the only ordinary way. Okay? So daghang mahitabo kung maghimo kag mortal nga sala. Maghimo kag mortal nga sala mga igsoon, ang meaning ana imong gi-reject si God. Okay? Unsay reject sa Bisaya? Imong gisalikway ang Ginoo. Unsay example sa mga mortal nga sala? Example. Ha? Adultery, unsa pa? Ha? Wala pagsimba sa adlaw Domingo, unsa pa? Pagpatay, tanaw X-rated, pangawat, daghan pa no, daghan nga mga kuha no? Pagkuha ng mga habak, anting-anting, unsa pa diha? Pangpangilad, mortal sin. Okay? What happens when you do mortal sin is ang iyang resulta na parehas lang nga imong gisalikway ang Ginoo. Nanguban mo rason. Kining akong paghimo ni aning sala, kining pag premarital sex nako sa akong uyab, wala pa mi nakasal, nag-sex me, mortal sin. Pero wala man ko niingon sa paghimo nako nig sala sa akong uyab, wala man ko niingon nga gidumtan ta ka Lord, isalikway ta ka, di na ko nimo. So, wala man ko niingon nga gidumtan ta ka Lord, isalikway ta ka, di na ko nimo. So, wala man ko niingon nga gidumtan ta ka Lord, isalikway ta ka, di na ko nimo. So, wala man ko niingon nga gidumtan ta ka Lord, isalikway ta ka, di na ko nimo. So, wala man ko niingon nga gidumtan ta ka Lord, isalikway ta ka, di na ko nimo. So, wala man ko niingon nga
okay ra ko. No. Bisan pa wala ka misulti nga di ko nimo Lord, isalikway ta ka, kontra ta ka, pareho lagyapon ang kahulugan, pareho ragyapon ang epekto. Dili kinahanglan nga isalikway nimo ang Ginoo, dili kinahanglan nga musulti ka nga galagot ko nimo, kontra ta ka Ginoo, isalikway ta ka. No, dili kinahanglan. Ang pagpili nimo sa paghimo sa sala nga kabalo ka mortal nga sala, sama lang nga imong gipili ang panandaliang kaligayahan kumpara sa imong gugma sa Dios. Mas gipili nimo ang lawas nung kailibgon labaw sa balaod sa Dios, ang epekto niya sama nga imong gitalikdan ang Ginoo. Amen? Mo na nga dili ka kinahanglan mo sa likway sa Dios. Ang pagbuhat pa lang nimo daan sa kinang salaa, parehos na nga mas gipili nimo ang imong kaugalingon labaw sa Dios. Gipatay, giputol nimo ang kuryente sa muilsi. Okay? Example lang tong muilsi ha, magwali mo, ayaw biya nag-i-appeal nga pareho nagputol og muilsi basig sa bantas muilsi. Okay. Putol na pod. Okay. Unsay mahitabo kung ikaw mangumpisal nga walay mortal sin? Di ba? Ang kumpisal gihimo sa Ginoo para mapasaylo ang mortal nga sala. Masumpay balik ang koneksyon, mabuhi, mabalik ang grasyang makasantos. Amen? Unsay mahitabo kung ikaw mangumpisal nga wala kay mortal nga sala? Useless ba kini? No. Ang mahitabo nga kung mangumpisal ka bisag wala kay mortal nga sala, ang mahitabo ang imong grasyang makasantos nga naa sa imong kalag mutubo pagsamot, mulambo. Muna yung epekto niya. Okay? Pero kung nangumpisal ka nga na kay mortal nga sala, patay imong kalag, ang buhaton niya, mabuhi ang imong kalag. So meaning, kung na kay mortal nga sala, pag sulod nimo sa kumpisal, patay ka. Pag gawas nimo sa kumpisalanan, buhi ng pugka. Amen. Unsa pa epekto sa kumpisal? Iyang tangtangon ang eternal punishment. Tangtangon niya ang silot sa pagka-impyerno. Okay, mo na yung epekto sa sakramento sa kumpisal. So mao man na siya ay naka-attach sa sala nga mortal. Every time you commit mortal sin, parehos lang nga nag-ingon ka nga ready ko ma-impyerno, Lord. Ready na ko ma-impyerno. Every time you commit mortal sin. Okay? So, imong gibaylo ang gasa sa bunyag sa panandaliang kasalanan. We know that a person who rejects God by mortal sin and goes into eternity unrepentant cuts himself. So, ang tao nga mamatay, nga wala nakapangumpisal, okay, either perfect o imperfect, goes to hell. Okay. Unsa pag-epekto sa kumpisal? Matangtang ang silot sa pagka-impyerno, mutubo ang grasyang makasantos. Unsa pag yun? Ang iya pag yung epekto, matangtang ang mga multa nga epekto sa temporal punishment. Okay? Kasabot mong temporal punishment, mo ne. Kung mag-jaywalking ka, okay, pwede kang mapriso. Duha ang kasagaran, ang balaod nato diri sa gobyerno na ay pagkapriso na apoy multa. Okay? Kung mangawat ka,
Mapriso ka, example nga, di man ko eksperto. Mapriso ka 2 ka tuig, plus na kay multa nga 50,000. Okay. Now, nangayo kag pasaylo sa judge. Moingon ng judge. Okay. Gipasaylo ko na ikaw. Dili na ikaw mapriso. Meaning, kung ihambing na to, dili na ikaw maimpyerno. Tangtang na. Pero, magpabilin gihapon nga bayaran nimo ang 50,000. Mo na'y temporal punishment, ang multa. Nganong naa may temporal punishment? Hustisya sa Dios. Kay dili pwede nga himo lang tagsala diha. Tapos sayo, kay kung walay temporal punishment, sayon-sayono na tong himog sala balik-balik. Nga naman? Yahay kayo. Ngawat ka diri, mang-rape ka diri, mangingon lang kag sorry Lord. Okay, fights, wala na. Niya kung walay temporal punishment, walay hustisya ang Ginoo. Unfair. Di ba? Nagpatay ka, nagkawat ka, parehas lang, may sorry, ayos na. No, naagyog kay multa nga dapat bayaran. Meaning, kung imong gibuak ang misitira, pasayloon ka, pero punita ang misitira, i-repair. Yahay kayo. Mayroon na kag-sorry, di mo i-repair, ilisi. Kuha ninyo? So, sa kada sala nga atong buhaton, naagid na nakatapot nga temporal punishment. So, kada kumpisal na to, matangtang ang pipila ka mga multa, temporal punishment. Matangtang. Okay? Bisag human na ikaw na pasaylo, naagihapoy na bilin. Gusto ninyong example sa Bible? Okay? Si David, nakasala, nangabit. Kinsa yang kabit? Si Bathsheba. Okay? Gipatay ni David ang bana ni Bathsheba. Dakong sala. Tungod niya to, padalhan og propeta, si propeta Nathan. Gisukmatan. Nangayog pasaylo si David. Pasaylo ako Ginoo, nakasala ko. Unsay tubag ni propeta Nathan? Og gipasaylo na ikaw sa Dios sa imong sala. Pero tungod sa imong gibuhat, patyon ko ang imong kamagulangang anak. Mao toy example sa multa, temporal punishment. Mayon kag kung ikaw maminaw, di ba gipasaylo na naman niya si David? Nganong kinanglan pa man patyon? Temporal punishment. O na nga, kita bisag humana ang atong sala mapasaylo, naagihapoy multa nga dapat natong bayaran diri sa yuta. Kung dili nato mahurot og bayad sa yuta, padayonon nato og bayad didto sa purgatorio. Mabayaran nato ning mga temporal punishment diri sa yuta pinaagi sa prayers, penance, and good works. Kung ikaw naa sa state of grace. Unsa kadaghan nga temporal punishment ang matangtang sa kung mangumpisal ka? Ang tubag, unsa kadaghan ang matangtang? Magdepende kung unsa ka matinod-anon ang imong kasing-kasing kasamtangan ikaw nang umpisal. Kung unsa ikaw nagbasol sa imong sala. Kung grabe gyud ang imong pagbasol, mas daghan ang matangtang nga temporal punishment. Unsa pa gyud ang epekto sa sakramento sa kumpisal? Mabalik ang mga merito nimo. Example ha. Gikan sa gamay ka, hantod ng edad kag 30 anyos. Buutan kay ka. Wala ka nakahimo bisag usa ka mortal sin. Example lang. Tapos sige kag serbisyo sa simbahan. Sige kag tabang sa pobre. Daghan na kayo kag points dito sa langit. Munang itawag nga merito. Merito nimo, nakaslista na siya sa libro sa kinabuhi. Okay? Gikan sa gamay hantod mag 30 anyos. Niya
Dito pagka 30 anyos, dito ka natintal, nakahimo kag mortal nga sala. Okay? Pag himo nimong mortal nga sala, katutanan nga imong merito, katong point sa langit nakasulat sa libro, panas to tanan. Kuha ka mo? Panas to tanan. Nga mayong kag ka-unfair sa Ginoo. Kausa lang nakasala, panas tanan. Dili unfair ang Ginoo. Nganaman, na ako'y good news. Sa panahon nga ikaw mangumpisal, katong napanas, balik to tanan. Amen? Unsa kabuutan sa Ginoo, balik tanan. So, kung naan nimo ang grasyang makasantos, meaning wala kay mortal nga sala. Bisan ang imong smile, na kay natagbuan mo, smile lang ka, points na sa langit. Kanang nangamlot kag sagbot, nagpatutoy kag bata, naglungag ka, nanutbrush ka, tanan nimong buhaton nga naa ka sa state of grace na ay point sa langit, bisag unsa ka simple. Amen? Sama mga, so usa ka mortal nga sala, kaya niya panason tanan nimo nga points. Sama gud sa usa ka sugarol, nga sa usa ka pag sugal niya, pwede niyang pati balay ibot, tanan ispusta niya, auto, balay, tanan niyang nasa bangko, pwede isugal, ipusta niya, pwede maibot tanan. Mo na mahitabo sa mortal sin, ipusta nato tanan. Unsa pagyo epekto sa kumpisal? Mahimo kitang mahimong malig-on sa paglikay sa sala sa sunod. Kung mangumpisal kita, matagaan kita grasya nga mahimo kitang mas lig-on nga dili na mo balik sa pagpakasala. Moyong kag ingong ka brad, malig-on, balik maligapon ko. No, sa sige-sige ni mo pangumpisal, mas mulig-on, nga mulig-on. Kung ikaw maningkamot. Okay? Mao kay na ang itawag nga special sacramental grace nga madawat nato. Mutambal siya nimo, di lang siya mutambal, mo palig-on pagid siya nimo. Mao na siya ang sakramento sa kumpisal. Mao na nga kung sige-sige ta mangumpisal once a month, mas nindot. Si Saint Dominic Sabio, twice a month, mas lig-on ta batok sa sala. Mao nang sayop kaya nang moingon nga dili ko mangumpisal tungod kay wa man ko'y mortal sin. Sayop na. Og sayop pag inang uban moingon nga ang kumpisal ko no dapat once a year. Kanang nagasulti ni ana mga igsoon nga dapat ang kumpisal once a year lang, wa ginay basa-basa sa theology books, wa ginay basa-basa og katikismo og irehis na kana. Kini tanan posible ang pagka-ligon, pagkatpana sa sala, pagkatangtang sa venial sin, ang pagkatangtang sa temporal, tanane gikan kini sa epekto sa grasya ni Jesus sa krus. Okay? So sa kada sulod nato sa kumpisal, mao kani ang inyong ipasulod sa inyong una-una nga picture. Gaduol kamo kay Jesus Christ. Amen? So let us break into groups and share kung unsa inyong na katunan karong adlaw.